At sinatay ti gulay para makulay ang buhay. Kastoy kami nagnatang ti marunggay. May tanyaw. Ang DJ inarchan nga sagsagday sa nga kasta na eh. Kasta. Nga kasta po ti agnatang. Ti probinsya. Kastoy ti panagnatang. Tanaganos damit. Kasta lang po. Ti agnatang ti marunggay. Tiwat sa luyot. Huwag sa mga sagday sa nga kasta na eh. Tanyaw po. Doon ti agnatang gininartay kami. Yan nga DJ sabong. Kasta lang po. Huwag saklang ka mga no dati igis na nga dangan-dangan. Kaya lang pagalmusaran. Natoy. Ay nato sa luyot ko na to. Abot ti maitod na mo ti magbagi tayo. Vitamin. Kasta lang po na. Siya to na. Kalutunan. Namatan. How to cook dinengdeng. Tayo na po. Sinati ko. Natang ti agsapa. Dala nga panglaan tayo man ti pigsa tayo nga trabaho.